Natulon mo na ng liso, natulon mo na. Wari mo peri. Wari mo tuyo ang pagtulon. Patay ka. Matubo itong timtiyan. Hala ka, nabirat ka. Orik pa naman kita kwarta. Puro ko nila. Unina, utok. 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 Utok eh. Utok. Sige itong. Hala ka, nabirat ka. Natulon mo ko ng liso. Hala, nabirat ka na yung mama dito. Wala pag tinawa ng meroy ka. Hala ka, nagtipo. Natulon niyan liso. Ang santol. Matubo itong. Matubo pa yan! Wari pa naman kitag barayad. Hospital kay may COVID yan ha. Pag-awas. Sige na yun! Dalian! Dalian ni Mary. Nuknuk abis pa! Suka mo! Sige nga itong. Di ka man na tuot. Sige nga itong. Paigin ako na liso ng nagtulon. Paigin ako na liso ng nagtulon. Sige niton! Matubo ka naman itong tit. Balak pa! Diyan. Mamatay ka yun eh. Kaya natulon mo. Alak ka. Tuwag at ima mo dito. Magiging kahoy ka! Dili magiging dahon na bahala ka! May da ka kwarta, may da ka mo kwarta. May da ka mo kwarta. Pera tayo kwarta, pera. Ha? Mapa-hospital ka nala. Ha? Mapa-hospital ka nala. Mapa-hospital ka. Bubus-buso ni timtihan din, kuha ulit na. Ay pag-imni. Bawal! Inin mo ka ng tubig. Oo, kimpainan ko! Alak ka na, Berat. Alak ka matubo. Kunitin matiupay. Patay. Alak Ay, ka. pagod! Ani, nakayatulon yung liso. Hala! Patay niya! Ngunit ikim-kim na yan! May da ka mo. May da ka mo. Ganda ko imatubo na eh! May da ka mo barayad. May da. Hindi ya, masuk gadit-gadit ko. Tapos na nga ngayon. Igluwa! Igluwa ka to. Igluwa din gawas didi. Ayaw din pagtupuran ng eroy. Didi. Igsumat dito kang mama. Igsumat nakatulon yan liso. Nakatulon pa yung tumubo tiyan. Santol. Patay ka ng Berat ka. siya! Dali lang! May da ka mag-hospital, may da. Nakatulong ka? May baret. May da ko kuno mo kwarta teris. Ano hospital niya? Hoy! Kaya nagpatuloy na mo. Ininom na pagod din tubig. Nagpatulong. Sakit pa naman. Tubig. Natulon mo na la. Pinapatuloy na mo, ano? Ayala. Tawag dito hospital tawag. Andres ko pa, Ay, pagkuraw. Tapon ang unayan. Tapon mo yan. Balas balik ka dito. Dali. Sige na kayo pa hospital ka, bubus-busan ka. Kaya ako, sabi nagtitinangis dito sa lod. Natulong ko na yung liso. Nasa na siya mo? Yan ka pala kaon santol. Atubang. Eh, napandungan na la. Yan ka pala kaon santol. Unsa man ni Ha? Pinoy. Yan ka pala kumahan santol. First time ni mo. Matabugat tayo kamot. Iton, kaya ginpandungan ka na. Tunaw na iton. Ha? Huwag ka na mag-alala. Hindi ka kaya na yung presinto sa hospital. Botol. Tres lang, ano tayo ko, ito tres. Huwag ka mga takot. Matubo Diba, ito. oy, Botol di ba nag-reverse ka? Matubo nga dito Tingay, pero. di ba nag-reverse ka? Payain mo verse ha? Para dili tumubo yung Pre kuwan. na nakita niya ng pre. Dere. Ha? Inom ka na tubig. Panula. Ha? Kimpainan. Okay na yan. Okay na. Oh, pa dito Santol Beke. Kita ko yung atundong kuliwat. Ayun ito pa, bang tumawag ng Dire, timirong. hay mo Santol. Ha? Payaw. Kita, Peso. pa, matulog. Ayaw, bang tumawag ng tiyan.
Hala, parehas na kama. Patay, juwan na hera nga matutubuan. Ala, pares na era. Ini kay Bibi, bata pa man matutubo dito. Siya. Kita mo na? Duha na kita ano? Manunubo na tiyo, erong na tiyo tiyan, kuhan santol. Siguro nalasada dayan santol kasi tulong niyo. Next time, Guys, ate. makaon ka pa. Liso, doon. Kita niya kang pa. Okay, ikaw na. Tunla. Ikadlo. Yako. Oh, matulog. Ora, dili man to liso. Di, punta sa iyo.